Giblisingan na ang bagong tukod nga commercial building sa sentrong bahin sa Baganga, Davao Oriental kagahapon Oktubre 18. Nga mismong si Mayor Ronald Pepot Lara, kuyog ang ubang opisyal o department heads sa lokal nga gobyerno ang nangulo sa aktibidad. Matod ni Mayor Lara nga dakong tabang sa pagpalambo sa lokal nga ekonomiya ang bagong commercial building nga ang pondo sa pagtukod niini gikan sa development fund sa gobyerno. Kaning pondo nagalangkuban sa 9 million diya sa ato sa munisipyo sa Baganga, sa local government unit sa ato ang development fund sa munisipyo sa Baganga. Adunay 20 ka mga pwesto ang commercial building nga pwedeng arkilahan sa mga negosyante. Magkaroon pataan ni og benchmarking sa paggamit, pag-utilize para kani mahatag sa under sa treasurer office, himuan nila og taripa kung pila gyud ang arkila sa bawat rooms ani kay sila man ang maghimo og taripa din ipasaka nato sa sangguniang bayan for the legislative action. Gisugdan ang konstruksyon sa proyekto ning tuiga ug sunod bulan gilauman na kining magamit sa mga tenant. Hopefully maghimuan ni og ordinansa by next month. By this year it should be occupied by our businessman, business sector of this municipality ato nindalion kay sayang man pud ang panahon. Gipasalig sa lokal nga gobyerno nga daghan pang mga proyekto ang nakaplanong pangtukuron sa Baganga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.